وما علينا إلا البلاغ المبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip no Allah, mga luksami, mga pagariami, mga wataami, mga bubayami. Yang iya oras tano nanagiin so kalalayaman tano isasanggitan wa oras uman alungan na salasa pantag sisagyang kaiya kapeng nalatan sisagyang kaiya agamatan wa agama Islam. Pangnitan si Allah tatapan niya katan wagyang kutua kapakagaga nagugyang kutua taufiq sa kidadayunantan nagudir katan karuto sa sisagyang kaiya di itano kapanaguntamani kapanamari sisagyang kaiya panaguntamantan sa kapagpakalawladatan sisagyang kaiya agamatan wa agama Islam na gusuditan o kapanaguntamani sa kapkumani si kung mga sabutatan mga kanalantan o sisagyang kaiya agamatan o agama Islam. Sisagyang kaiya kapakapumagpidatan na ay ini mapumagusaytan kabugantan sa usayan na giyang kaiya makapantag si iko kapka ikmat kapka limpang umanusia si isa giyang kaiya itano kapagintaw sang kay dunia ayad na kalilid na giyang kaiya kapagintaw tano si isa giyang kaiya dunia na madakal agyang kutwa malilimpang na gumay ikmat miakal sa kanyan o syaitan miakal sa kanyan o urarig o dunia yang kutua mga limpangan ko kawiyag-wiyag sisagyan kay dunia. Bedena na si kumarata sifat inisa parwallah subhanahu wa ta'ala agus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyaki pananggilaan yan agyang kanan lagi danan sifat agyang kutua kap kelimpang manusia nagugyang kutua kap kematian si iku urarig kudi ka pagintaw sisagyang kay dunia nagugyang kutua piti barangan abudiyok o syaitan nagupanulon o syaitan si iku kadenden o mga muriyataw Adam. Diyot isabab Peter Allah subhanahu wa ta'ala makapantag sisagyang kutua kapupakiin ng kainian si iku mga ikumat nagumanga limpangan agyang kaya dunia kailangan adiron miswa-swa sa manusia kailangan di malimpang o syaitan sa manusia di malimpang o kapya iparas o dunia sa manusia ay katur wallahu ta'ala natigyan manay kullu nafsin dhaikatul maut lamun o baraniyawa na palayaanan pakataam sa kapatay palaya pakataam sa kapatay wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah nagumataan aituman rakanu den so mga balas rakanu si isa alungan qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
Sapma nating mana i wallah sa tao awatan si iku neraka, maawat si iku neraka, wa udkhilal jannah, na makasulit si iku surga, faqad fazna sabnar amya kaapas sakanian. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, kadaku kau yaguyag si iku dunia inun tanah matag katembangan apa kalimpang, inun tanah matag katembangan apa kalimpang udina bakakal. Pia kisabutan katan wallah sisa giang ka iya ayat ayam mananian na giang kaya ditanu kapagintaw sa giang kaya dunia na mapapeno alimpangan, mapapeno akal, mapapeno ikmat asadin sa tao amis waswas kanian si iku ikmatu dunia dan sa tao amis waswas kanian si iku limpangan o setan na sabnar ayad kaya pangunutan yan na giyang kutwa kabaya o setan, giyang kutwa kabaya ubaya ginawa niyan na sabnar amya karanil kanyan agiyang kutwa darpak naraka jahannam na miyaawat sa kanyan si iku anto na iniba nakasurgaan. Nagyot isabab pa ayaw mo akitu kau utaw sabab si sagyang kutwa ay ikmat yan na si sagyang kaya dunia, sabab si sagyang kutwa kalilimpangon o dunia na ayaw mo akitu kau niyan nagyang kutwa kakatibuon o kapatay kagyang kaya kapapagintaw tanok o dunia na da abaran yawa abas sa kanyan di pakataam si sagyang kutwa kapatay. Giyanan ikailangan sira katanong ay giraman o tuwaad na milay tanong apa kabaraya tarakatan giyang kutwa kape paras o pitibarangan abaran dia sa giyang kaya dunia, giyang kutwa kapakalatamok, giyang kutwa kadato nagu giyang kutwa menang na uba kanu sana may kamat uba niyo pamikira iba ayam mapia atau na sadin samada kali ikasangkapan uba niyo pamikira iba yadaan lawanian atau na sadin sa malay tamok, sadin sa malay kadato, sadin sa ayam ananian na miyakalangan sa menang kena bagianan itaw api nakamapia si kung ikapagintaw si sagyang kaya dunia gianan piya kisabutan katan wallah nagu piya pananggilan katan wallah subhanahu wa ta'ala uba kanu miswaswa, uba tanu miswaswa si iku mga limpangan o dunia, uba tanu miswaswa si iku mga budiuk o setan kasigu-sigura dun akep o kastanu niyan si sagyang kutwa kapangangarapan si iku wallah ayap pa kala si iku mga ginawa tanu na giyang kutwa kalaan nga, giyang kutwa kalaan nga ginan ipitir wallah subhanahu wa ta'ala si iku kapakipun ang gila niya na kumangawri pa niya na si sagyang kutwa piti barangan alimpangan o dunia ikmat o dunia ayakatur wallahu ta'ala natiyan manay ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Pitur wallah atigyan na ay susirano to hey sa kanwa mga manusia, hey mga manusia atig manai wallah mataan asudiyan di wallah na benar, mataan asudiyan di wallah na toto benaranan wala fala taghurrannakumul hayatud dunya na uba kanu malimpang maikmat o kawiyag-wiyag si iku dunia wala yaghurrannakum billahil gharur naguuba kanu malimpang si iku ukit wallah o ayaw na niya nalangon o pumakalimpang uli na pumakaikimat ayaw na niya nagyang kaya kawiyag-wiyag si sagyang kaya dunia na ayad na kadakalanon nagyang kutwa kaikimat kay kematian sotau lagi du pamau kapakatamuk lagi du pamau kadatu lagi du kada kala kasangkapan
na pala-palayaanan pakai kamata ko manusia si kudi ka pagintaw si sagyang kenya ayat na kailangan ko manusia na makaswas kanya na si sagyang kutua katawarang pero katawarang na kanaba mala sa ginawa niyan agyang kutua urarik dunia kanaba mala sa ginawa niyan kanaba sa kanya na pagka akal agyang kutua langwan pagkilay akasibisibian kudi ka pagintaw si sagyang ke dunia ayat mo naman na agyang kaya-ayat tigo mga ulama na ayamanan yan na ay la yakurrannakum syaitan uba kanu malimpang syaitan fayaqulu lakum ayamatirur kanu syaitan na tigyan manay innallaha yatajawazu ankum wa yaghfir lakum lifadlikum aw riasatikum wa ghinakum aw sa'ati rahmatihi lakum ayaku namanan yan na mata na ayaku namanan yan na uba kanu may kamato syaitan jadi kanu ron nakatiru syaitan at tigin man na iya mata naswallah na pesagdam kanunian mata naswallah na perilaang kanunian sabab sa kanuna makalalbi kanu sabab sa kanuna adna mga kadatawiyo sabab sa kanuna mga kawasakanu udi inna perilaang kanu wallah sabab ko kablang ulimu wallah sir kanu na uba kanu san ay maknanian na maikmat uba kanu san malimpang fatasarra'u fi al-ma'asi apagura-dura daniyo udi na pagalukalukani wagyang kutua kambaradusa ginan isa bapa ayama nanian na piyagi sabutan katan wallah atigiyana wa akhbara subhanahu annal ghurura min amali syaitan piyagi sabutan katan wallah amataan asulim pangan na padananku galabak ko syaitan pitir wallah subhanahu wa ta'ala wastafzid man istata'ta minhum واستفزج من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا بيكي سبutان katan wallah si sagyang kutua kinim bitira ini ang siku syaitan aya mo nan yan nagyang kaya kapalilimpang na aya kigalbak sa yan ang syaitan bitir wallah wastafzid man istata'ta minhum bisautik napamudiuking ka din udi napamudiukang ka din susaba dekiran aku gegang ka si kuya maknanian ng gulala na si ikuswarang ka wa ajlib alaihim bi khailika wa rajilika nagulalisang kasiran arak suwaya maknanian na mga kumukuda ka agus mga pupumakalalakaw na ka si iku kalupaan wasyarikum fil amwal wal aulad nagu pakitumpu kakakiran si iku mga tamok nagu suwaya maananian na mga muryatawiran wa'iduhum wa ma ya'iduhum syaitan illa gurura nagu pakipusada kakiran pakibagi kakiran sa diyan di udi na diyan di ingkasinan wa ma ya'iduhum syaitan illa gurura naguda kibagikiran adiyan di syaitan arumwar salimpangan udin na ikmat si kukapagintaw si sagyang kaiya dunia ayamanan yan na su syaitan na ayagalbak o syaitan na di tanun yan pakapalagudin si sagyang kutua piti barangan akam beradusa yang kutua piti barangan ayamanan yan na limpangan si sagyang kaya dunia pakapupulagudeng kanya na si iku tamok pakapupulagudeng kanya na si iku kadato pakapupulagudeng kanya na si iku ayamanan yan na piti barangan akasangkapan tama na si iku ayamanan yan na paratiyaya na pagalimpang tanusan o syaitan taman si iku paratiyaya na pagalimpang tanusan o syaitan ginan kailangan nakapananggilan tanus o syaitan kaso syaitan na ayat na kabayayar katanu nagyang kutu ayam maknanian na kadidigan niya nakatanu akapangunutan tanu sa kanian amalap mablag tanu si ikulalantan si iku ayantan aya
amang gulula tanu na mitulun tanu syaitan si sagyang kutokit yan. Ginan ikabaya o syaitan. Kailangan na ayaman na niyan na sakat tanu na awatiktan. Kailangan na giyang kuto mga limpangan na rakatan o syaitan na di tanu ka pangunutan. Giyang kuto mga urani rakatan o syaitan na di tanu kapangunutan maawatatan wa ginawatan si sagyang kuto piti barangan. Ipapagakal o syaitan si ikuya mananian na mga muriya tao o Adam. Ginan isabab ayaman nanian na so Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala na ayakatiru yan na tiyan manay fawa'duhu ma yasilu ila qalbil insan ayakun adiyun di o syaitan ayakun nakapasadan o syaitan si iku manusia nagyang kutwa kisampay niya na si iku puso o manusia ayaman na niyan na ipambudiyo kiyanun adin yanun teroon saya tulo umruk ayaman na niyan na mata sa kapanaki umur mata sa kapani umur ginan ipapakig da marakatan o syaitan ipambudiyo karakatan o syaitan ayaman na niyan na mata sa kapanaki umur mati kapanaki matay so dunia nadarpa na namiya kadakadakal nagwayaman na niyan na kuang kadinagiyang kutwa mamis nakapagintaw si sagyang kaya dunia ayaman na niyan na si mga kangudaan na upama kupa kay baratatano na ayay pembudiyok kiran o syaitan na ay paglay fakad na kisebenar kaya na niyan na mati pa na sa umur ka giyang kaya dunia na ayaman na niyan na miyaka uladaya na imbagay ka wallah agiyang kutwa kakayaan na kaon o di na so Allah ta'ala na pakapasang kanyan din na si mga riduay berang-berang at nagiyang kutwa ayaman na niyan na iplimpang rakatan o syaitan na sa din sa tao pangunutan yan sa syaitan na pakarawa-rawa agiyang kutwa na nga iyan giyang kutwa plano niyan pakarawa-rawa agiyang kutwa na nga iyan nanto na ikapamula sa pamikiran yan na yung mapamula sa pamikiran yan nantigyan na sama na yan na kawasako kailangan kawasako kailangan makuwakan sukadato kailangan na makaulad sulupaakan kailangan na makadakal sutrakakan ginan pagpakaulad na agyang kutwa kalaan nga iyan sa taman sa maulugian sa kanyan si sagyang kutwa kapenggelbaka si sagyang kutwa ini sa parwallah nagyang kutwa kapsusugat sa tamok apun sa haram ginan sabab ko kalaan nga kagiginan pembudiyok ko syaitan si ko mga tao na sabab ko kalaan nga na lumiyaw la di suka priba sabab ko kalaan nga na lumiyaw la di suka pelalalim kang gagasab sa lupa kapangirap sa tamana sabab si sagyang kutwa kalaan nga namada kala pakiitago na ko mga tao si ku eleksyon para bumakwa agyang kutwa kadato si ku di ka pagintaw si sagyang kaya dunia mga limpanganan o syaitan ipasuguro katanwanan o syaitan ipapalimpang rakatanwanan o syaitan adi rakatan utiro o syaitan abangan to nakasi pagaring ka aywan duman ikapakataban yan sa mayor kami akwakan wadiman beda maratabatiyo isakan itong kaya tao si sagyang kananaingad na mga limpanganan o syaitan mga akalanan o syaitan kailangan aayaman na niya nakapananggilaan tan maawat tanurun na ginawatan ubat tanurun miswaswa si kupiti barangan aayaman na niya na iplimpang yan ako mbawa tanu Adam si kung ikapagintaw sang kaya dunia malo niyo mananang gida-gida mga urip no Allah mga luksakan mga pangariakan mga bubayak tantua mamis su dunia tantua mamis sagyang kaya dita no kapagintaw sang kaya dunia uwi na ubat tanu ron miswaswa makasayan sa gula at tanabu ubat tanu makasayan sa manok inabudan na piketdiyan agyang kutwa abudun na ayaman na niyan na danian mitoo na bunnikiyalitagan na ubatan pakilitago sa iku dunia kagyang kaya dunia na miya kay barate sa lagi dulitago amiya kamis misa katatamatan si iku
piti barangan aurari ku dunia na ayaw bumini to kau tanong na si tanong miya kanaw si sagiyang kuto mga kumurtan si tanong pa kanaw ku mga kumurtan nasan sa tao adi mi suwa-suwa ku dunia nagyutwi tao miya kaapas gyutwi tao miya kaslang sa maliwanag gyutwi sabab agi ang kaya kap kalimpang manusia na madaklai susunan madaklai badan madakla susunan na yan, mga rupaan yan. Nato na yang kaya mga rupaan, ukap kalimpang mga tao si sagyang kaya dunia. Kalilimpang mga tao, si sagyang kaya dunia. Anto na yung mga rupaan yan, mga ibarat yan. Na ay ibarat yan, na gururul kuffar, yang kutua kalilimpang mga kafir. Malilimpang sinan. Anto na yung kalilimpang iran. Paminhum man gharratuhul hayatud dunya, bisahawatiha wa maladdatiha. So sabad ko mga kafir da pamaratyaya na may kemaciran o kawiyag-wiyag ku dunia giyang kutwa kamis o dunia na gito'y sabab api ketediran agyang kaya piti barangan abaran dia sisa giyang kaya dunia piti barangan abaran dia sang kaya dunia manisa na misyo sa kuya yang unutaniran subaya ginawairan antunay katir wallah subhanahu wa ta'ala tiyan manay wadharil ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa wa gharratuhumul hayatud dunya ganating ka tawarangan ka to sirano to abilwiran to agamairan akatembangan na nagukarimbaran gita-gita wa gharratuhumul hayatud dunya nagumiyay kemaciran o kawiyag-wiyag ku dunia may kemaciran o kawiyag-wiyag ku dunia lagi di mau ulawlatan mga urip no Allah yun mau ulawlatan igira adna mga alagawi pagkalipatan agi ang kutwa sugun wallah igira December miya kapentang su 24 Agosto alungan na Jumat kalipatan su alungan na Jumat kali didaya igira miya agi ang kutwa mga pista ko piti barangan na mga ingid pagkalipatan su 5 waktu giyaya natariman tanu sadi na benaraya agi ang kaya ayang maknanya na mau ulawlatan sa ikuditan o kapagintaw sang kaya dunia na ilani mananan agi ang kutwa kaya akalarkatan agi ang kaya dunia gi ang kutwa may ito akasibisibiyan na sa agi ang kaya dunia na miyakwatan unian miyagawitan unian natantun miyakapalagun sa mga tao sa ayak kaya pakapalagudo mga tao na adna keto nakataw kagi amay ito ikaw yagan na di kada sa masjid bara simba bara puasa da kagi abugan sa kanyan wallah sa kakayaan gusto kanyan makalaba gusto kanyan makakuasa terakian gusto kanyan makakuasa maladugangan kaya lipatan yan susambayang yan kaya lipatan yan agi ang kutwa simba niyan wallah kaya lipatan yan suka pamatiya sa Quran ayap kebatiyan lagi ang kutwa mga listaan yan katayap man supunin bilinakan katayap man supun masaanakan katayap sumakaw utang rak na kailangan nakaskatanakan miyada sa oras ko kapembati ako Quran tatamangan yan sudagangan yan dinian kawa nakadatin diran yan di makapsembayang miyada pan susambayang gina ni mau ulawla mikmat sa mga tao miya tumuiran agi ang kutwa urarik dunia kaya lipataniran agi ang kutwa mga subuang kiran wallah subhanahu wa ta'ala na natuloy miya suwa may kawasa miya kalay tamok madakan sumalay tamok himanto aya kagagdaman niya nun nabaskan yan diputay baskan yan digunat sa ang kaya dunia na piya ka piya naman namaran yan agi ang kutwa ka panamok piya naman namaran yan agi ang kutwa apiti barangan aayaman na niya na tamok na kialipatan yan susimba niya na wallah kialipatan yan sukab naron o mga miskin kialipatan yan sukab naron o mga pubri na ayaw mo kitukaw niyan na sisayang kutwa kapatay niyan patay sa kanyan daban niyan minitulon si kung di niya nakapagintaw sisayang kaya niya arong war sisayang kutwa da mapiralapis ama puti nagyan na ni masakiton adunay katur Rasulullah ay katur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan manay yatba'ul mayyita thalath
ayakun andulugku miatai si kuburian na telo fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid. Nagyang kutwa duun timan na pembelingan na si sawalay na ayaw mo patalim baga ko no kuburian na isa. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amalu. Ayakun andulugun na so pamilyan yan, so tamukian, so amalian. Fayarji'u ahluhu wa maluhu. Nagyang kutwa pamilyan yan aguso, tamukian na pembelingan na si sawalay niyan. Wa yabqa ma'ahu amalu. Na ayaw mo patalim baga ko no kuburian na so amalian. Amnya pasadian si sagyang kaya dunia. Nah, dapat kau pamaku pitun dua kadan agiang kotua ayam mananian nabaya ginawangka ay dapat kau pitun dua kadan agiang kotua ayam mananian na mga limpangan rakau syaitan nantunad ni keswaka amay kaguman ataka amay kamatongkop kasih sagiang kotua kubur ka ayap ke da makan agiang kotua kapakasendit. Maka pemang nikah wallah. Ya Allah, ubang kamu sumpati seumurakan. Anakku makan beningan, anakku makan tubat, anakku makan pagaman. Opama kagiang kutua tau. Ami kawasa, meyakwan yang sulangun uka kawasaan ciku dunia. Na amai ku petai, na upama ku paka pemilia. Andi temunian, kadaan sa tamok. Amau yang sekanian anta aka ayam maknanian na matai sakanian akawasas kanian na ayat na pilinian na api adedun alamba si kota mukian na asar kadis kanian matai ini mana tu egira mana tua misakit sutawa margina apa kaginawan yan napi kala yarga oksigen na pumasaan din api si kesumui sa Davao si kesumui sa Manila agi yang kutwa bulung, agi yang kutwa geda manian. Na sungguh nian den nagu api raga tu singgi buah kibedu na sungguh nian den. Asar buka di matai. Asar buka di matai. Orian nian namanya kabeger. Anak kali lipatannya man so kadna nian. Kia lipatannya man agi yang kutwa kadna nian agi buka geda mian sa ginawa nian natigin na mati ako pen matai. Mati ako pen natigin matai. Agianan. Heno to malilimpang sa kanian dunia. Nilai ni mana giang kutwa atir Allah sa giang kutwa ayam maknanya na kalilimpang umangari duay wa gharratuhumul hayatud dunya mialimpang siran ko kawiyag-wiyag ko dunia mialimpang siran ko kawiyag-wiyag ko dunia. Nah ayat ko naman ini hati ko mga ulama na an-naqdu khairun minan nasi'ah di ra po ni matero sa ginawairan. Suwaki so piro-piro na tumu adi so utang. Ayaw man nagyang kuta piro-piro na tumu adi so utang. Namas mapia kay so dunia adi so ano nga na mauri. Yuti maanan yan. Kaginan man ibetadu manusia. Wa kana al-insanu ajula. Ayaw kun abetadu manusia na ayad na tumu niya nagyang kutwa piro-piro. Lain yung manigida. Ipananawag na seminar. Dapa kauma. Dapat kau mah, sige naman utoy pananawag ang kutwa seminar. Adna kaya seminar si Saron Bulag. Tigil na sa kanubu. Kagiang kaya wasiat na kirayaan kaya niludan. Apa nama na kirayaan kaya niludan na miya lagan swasiat. Lagun wasiat na miya nagka. Gitu man imaana niyan. Nasanja tawa di cantero. Na ayaw maana niyan na miya kapan nakaburo. Miya kapan nakaburo. Ipananawag ka sa seminar, ipananawag ka sa alungan na Jumaat, ipananawag ka sa sambayang, umano gawin na makali makapagbangi, dapat kau masa masjid, diang kutwa mo unto di kudugangan niya nakadindi pesa, taman sa kiamatan, taman sa miya sa waktu, dan makasimbayang. Unlimited tabiya, na maulawlad na ya, agi ang kaya betadano, kaya lipatan sa waktu, kaya lipatan so kapamati sa Quran. Kaya lipatan so alungan na Jumat. Ngay no, ayam ya tumutaw nagyang kutwa urarig dunia. Nailaya makagupo na ni pananalo na ayuda. Na dikagitan. Kapya giyang kutwa upang akwaya perilisan. Nagyang kutwa para kung mga bituanan na madang na pa kung mabituanan na miya bituanan.
Upama ko ay aprilisan nagyang kunto para ko senior, madaklamia senior. Piya ka mamasa. Upama ko ay aprilisan nagyang kunto para ko mga balo, madaklamia balo. Amang uda, madaklamia balo, agiraw manaya. Mamis su dunia. Mamis suaya mana niyan na betada sa iku dunia. Tanto ang mapasang agyang kaya betadtano. Tanto ang mapasang agyang kaya betadtano. Masa kita sa iku betadtano. So mga seminar tanong na daatoron. So mga masigit na daatoron ni gina di sembayangan. Ay bukato na ka na da mapira kasap. Adi sembayang. Okay, nagila miya kauma. Siya mana niya naman ipakyaw na madakan. Anto na iba na pupumakauma. Kikaw ini pun sama karatas, kiki irak sa karatas. Apa kikilala niya na ginawa niya na taga General Santos. Ay mana niya na. Anto na to. Wa kana al-insanu ajula. Ay abtadu manusia na. Ay kabayayan na piro-piro. Ino to. Kagyap katawan niyan asya mana niya naman ipakyaw na ayap kiuman niya na pupumagay. Nakialipatan nagyang kotwa. Amal makapantag si kuwalungan amori. Nagiya na ayaman na niyan na api miugan usadi na benar ya. Nagyang kaya mau ulaw la. Miugan usadi na benar na ya. Benar na ya. Saka na ba na sugatan tanway sa ataw. Da batan usay sugatan. Okay. Na ino nga po nagagida masa ginawang ka kama po dikaw. So tigo mga lukus tanwa. Ino ka po na pandikatiya po tao kami irak ka sa magnet. Say kumaraya ka basta na ino ka po na pupungiro na gada ka pa mo po. Yuti mana niyan. Nagyutui. Kailangan na may nang katanwag yung kaya betadtan. May nang katanwag yung kaya betadtan. Yung ay mau ulaw-ula. Di ni makapira. At na miya ka umaarab. Inakuwalo nga na sapto. At na miya ka umaarab. Sisagyan ka na nadarpa si sa kabi. Subdivision. Miya magay sa margas, ahapsak. Auman isa na miya makauma, antay tag saya kabi, inirak sila nabigan sa mga guru. Antay tag saya kabi, napiyasok na buat taga kabi, natigin na kate, taga wa kabi. Tabi ya, au nalumi yang kapal pernah si cagin kaya mga pedadarpa, asya tigiran si Alim Abdullah na di mamagay sa margas. Miya kalakoy tamo ko. Kasak ni pumagay sa margas. La hawla wala quwwata illa billah. Di imbeloy agyang kaya dunia tanto kumamis. Tanto kumamis. Na aya pagkalipatan nagyang kutwa alungan amori. Aya pagkalipatan nagyang kutwa aya makna niyan na alungan amori. Na ato na ikadua alimpangan abi susugat sa agyang kaya mga tao. Aya ikadua limpangan ami susugat si sagyang kaya mga tao na gururul usad minal mu'minin giyang kutwa kalilimpang mga tao ami maratiya ang mga baradutsa miya maratiya na mga baradutsa anto na yung mga limpangan na tulaw na iran aya minilimpang kiran natigira na inna allaha karim suwatigin su Allah na malimu. Suwatigin su Allah na malimu. Nakina, piya pagpakasubog ako sa dusya na prila na ko niya mo. Ginan, minilimpangan ang mga tao. Nabadi benaraya. Igira ko na sa mga tao na kataw niran mo tuwa dusya. Napsugukan niran. Anto na hindi na ditaron. Nakikatubat ako mo. Ginan, di mo ulaw na niyan. Nagatigin na ka makasumbuyang ako na hari nila na kubu Allah limpangan nanan si kuwaya ema nanian na miya maratiya ang mga baradutsa miya maratiya mga baradutsa sumasa na sila ugid na indo daray nila nagyang kutwa amaliran agi di lang teruna nagi na Allah na paririla mala ilimus Allah mala tigilan ilimus Allah subhanahu wa ta'ala ginan ay makna niyan na makalilimpang si ikong mga tao. Ando na yung kaya katiru Allah. Ando na yung katiru Allah. Ay pitiru Allah ta'ala na tiyan man innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah
mata na susinan utua miya maratia nagumia manugalin ginan sa mga tao at tumiugalin sinan apun sa Makkah, tumiugalin sinan sa Madina. Sisagyan kaya masatanong na tumiugalin apun na si iku kambarado siya, tumiugalin na si iku atubat kambalingan si iku Allah. Wajahadu fi sabilillah min jihad niya naguntaman si ikulalan Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika yarjuna rahmatallah, naginan i mga tao at titwa aarap niran aging tutwalim Allah, wallahu ghafurur rahim, naswallahu ta'ala na paririla amakalim di kasi na ibatika na inuka haswallah na karim malimus wallah malay gagaw swallah inukay pangaling gagawa ko niya bang na nitirma siya giyang kutwa kat maradusyang ka tiga ayaman na niya na swallah na naino ka malay gagaw naino ka malimu ubang kanan gulaw la so kapatay na panakaw di ka katawan o di ka pa kaumanian di ka katawan o di ka pa kadansalian na naubang ka sana iya tiga na ino ka swallah na malimu swallah na ayaman na niya na malay gagaw o tiyo pa man na aarap na kagiyang tutwalim mo Allah nasa ka na di ka nimbarado siya aarap na kasulim mo Allah na ayaman na niyan nasusubukan na ka sa mga lalangan niyan ayat itu mga tao aarap niran agiyang tutwalim mo Allah nagyang tutwa mga tao amya managuntaman pinggil bekiran sa mga subuan Allah pianang gila niran sa mga inisapar Allah na urian yan na inarapiran agiyang tutwalim mo Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa miiga sa igaan na tingin na nino kaswallah na paririla? Kenapa susubukan niya na sudusya na tingin na nino kaswallah na paririla? Rila na ko niyang bu? Tinan. Uba kanusan malimpang ko lagi danan. Nah. Ay katalo, abadan. Waya man na niya nakapkalimpang manusia na ghururu tawaifin lahum ta'atun wa ma'asi. Giyang kutuwa kalilimpang usabaad ang mga lumpukan aad na mga simbayran agwad na mga dusairan ang mga simbayran agwad na mga dusairan man na niyan na sasana nilan so simbayran ko Allah ugaid na susubukan nilan so mga nisapar Allah subhanahu wa ta'ala illa anna ma'asihim aksar kenapan kasupan sa mga dusairan na mas mala adi sa mga amaliran. Mas mala sa dusairan na digiyang kuto mga amaliran. Wa hum yatawaqqa'una al-maghfirah. Sumasana siran sa prilaan siran wallah. Sumasana siran sa ayaman na niya na prilaan wallah. Digiyang kuto diran kanggil baga kung mga dusaya mga kadustan na aya sumasana siran sa aya kuna bakapas na so amaliran amapia. Ayaw ko nagpakapas na sa mga amaliran amapia abadi su amaliran amarata na yuti mas mala naginan ayaw man na niyan na titun na nakuda lawan niya na sindiden kada sabut agyan kanan ayaw man na niyan na lagi danan at tindig lagi danan ulaula na nakaya sa sana niyan sa amalian miriba piya naman namaran niyan suka priba tingin na hinuka ay na niya na ano amalakan di indermat sisagyan kaya masatanong na mata nakamada kalap kili taong panigirakuan ay na niya na ay katawitaw na malay paratea kalagi do paratea wa Abu Bakar napsigida na kasisagyan kaya mga loto pataya sa loto swertris yan kaya wani ap matun sa hayalay tumana ya miya kamis sunya kaya lipatan din na kaya giyang kutuwa ay man na niya na alungan na mori andid na so paratiya andid na so ay man na niya na paratiya si Allah subhanahu wa ta'ala abadi su Allah napitiruyan kaya kisabutan na katano Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigyan manay inna Allah tayyibun Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mata naswallah nasuti
Nadas terima niya narumwar sa sulti. Na may lingkagi kaya mga tao na miriba. Miya nga wiyagan sa haram. Nauriyan niya natigin na ino ka panay haji ako. Ini panay haji yan na haram. Na inuwatigin na kapumbalay ako sa masjid. Inimbalay niya sa masjid na haram. Na inuwatigin na kabarasadak ako. Di isidiga na haram. Na inuwatigin na kapumbalay ako sa sakat. Pumbalay sa sakat na haram. Miya panutulu Nabi sallallahu alaihi wasallam agiyang kutwa sakat tawa mama. Pulalakaw sa disirto. Buringan inditar. Masasala po tayo pa na niya nabayan ka. Buntalian. Papalat niya sa Allah. Ya Rab. Kad nanakan. Di mamangnisik wallah. Natunay pitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingin na mat'amuhu haram. So panganang kaniya na haram. Mashrabuhu haram. So panginom niya na haram. Malbasuhu haram. Sunditar niya na haram. Wa ghudhiya bil haram. Ayaw po na inipakalasa po yan na haram. Fa anna yustajabulah. Ano man ikaterima kung panginiyan? Niyan na mawatan din ako wala di ibaw na kay lidi. Itiriman. Papalad nga sa Allah, ya Allah. Di ka di mamangnisik wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lang unapang ni nakakawallah. Ano man ikaterima on wallah. Igiyang kutwa ini pagintong ka sa giyang kanya na haram. Siya kumangingit na kapanginom sa lupa. Sa ayaman na niyan na si sagiyang kutwa, di ka pamumulaan naman isa. Na may nga miya mula sa niyo na iniisigyan ako paniyan. Di na pamula na kanatuma na inyo na tinginaway. Miya mula na inisigiro. Ano na yung aturo Nabi sallallahu alaihi wasallam? Saan siya tawa gumasabu? Sa lupa, kaya tangabu agi ang kutwa sibra. Sarangaw. At yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ayan usan yung salungan na mauri, na ayan na teksan na yung kutwa sarangaw, na ipunsi kuliyaw ulupan na taman, si kaya po sanong sa didala man na palay na inong tukuto si salungan na mauri. Nakunang dagda tanwa, yung kutwa sa ayaman na niya na sa sarangaw lupa. Ano tano, kung sa imbid tanurong si salungan na mauri, na iman to. Iman to nakapamagakala. Tama na, piyatayan sa tao. Tawa nga na, miya kalagi ang kutuan na nga sa ikudunya. Ora rin kudunya. Lain man lagi ang kutuwa, miya panutul. Dita buka taon, wanto na ayaman na niya nakatititwa tutulaya. Dia kutuwa dua kata mama, dia kutuwa isa mama, miya masasalupa. Nakagi mama sasalupa, na ayaman na niyan na pigil ba kaniya nagyang kutwa lupa yan. Kaya pigil ba kaniya nagyang kutwa lupa yan, kaya tuunan niyan sa umuwi ang mapapuno abulawan. Ang nakaging matuon niyan, na siyong waniya nagyang kutwa piyamasaan niyan sa lupa. Tige nagyang kutwa kaya tige na piyamasa kurang lupa na ayaman na niyan na kaya tuunan ko sa abulawan. Nakatetige na yung bagay ang ka, kaya piyamasa kurang na lupa, kanabong padagyan kaya abulawan. Natigman mo giyang kutwa, piya masaanon, at tigin na ka na, tigin na ka, pipwesa ka na, tigin na giyang ka na nalupakan, na saan siya matatagong naraka ka? Ay man, naniya na, di kuha ni miya masa, na di mabukuha ni piya masaan. Na, nakagya umanisa na di tuluda, kada bang kuha, at na miya ka kukumungkiran. Na ini kukumiyang kiran, na tigin giyang kutwa, kumiyakom, at tigin na, nariya tigin. Saka tigyan, ad na tigyan ko isaw. Ad na wata ka mama na tigyan na ad. Tigyan ko isaw. Saka na wata ka bubay, tigyan na ad. Ay, belaya ka nubod na ki. Namipiya kang belaya sinan, ini bugay kinanagyan ko tuwa. Ay, na niyan na. Miya to na, bulawan. Sisagyan ka iya masatan. Ilay man nagyan kaya masatan. Kaya tanga-tanga bugyan ko tuwa, piya mula saging, nakapulangan sa tao. Miya mula sa saging na tigin ay inuwari ko saging ka na. Saka ni miya mula san. Si saging ko tuwa teman na. Napigyan ko tapos so yan na di nga keso ko kaya ayaman na niyan na di hindi man na wisa ataw at tigin na kami yanan. Mapasa nga yan. Di nga mo ulawlatan. Miya kay ito akipantag ko dunia.
Na ika sukaro pedika. Ika sukara giang kotua ayam mak nanian na daerah kasalupa. Kagi digai pagi kudingga maku agiang kotua ayam mak nanian apa memulanian. Nah, tungan ya. Ayam mak nanian namia kami sagiang ke dunia. Tantu namia kami sagiang kaya dunia. Ginge mau ulau datang si sagiang ke dunia. Guni na sumanga lokos tanong. Na ia mo tuwa ba sa tanong mi adwi tanong siya kumiyaw na guni na sumanga lokos tanong na igira na di bagi-bagiin laboro ni gira mi bagi-bagi na swimam bagi-bagi swimam na siyempre yan na kalambo ang kuimam na tunay di tiro mungkin ito lugar mga tao ay di tiro ng mga tao na tira na nakikati imam pan manariso tatuda na kalambo na ha kagi sasabot nira no to na iman to hanto na imiyaw daw na iman to ayam yaw law lay manto na taman sa tatuda na miada miniraksi taman sa tatuda na miniraksi da tungna nun siyuswano wayama na niyan namala ataw so pobre siyuswano kawa sa so pobre na upama kayama na niyan na kaluluwatiya so pobre na mimbulid na kaluluwatiya da na banin ipagusulo gina ni maulaw la na aya katimblaya agyang kaya usayan tanong na giyang kaya limpangan akalilimpang o mga tao si sagyang kaya dunia na dua ka klase gi katimblian dua ka klase ugit nagi pagilin tanong kakapakailangon tanong siya matatag ano nagi kaya dua ka klase pagaliran na gururo ahli dunya bidunyahum giyang kutwa kalilimpang o mga tao amalakiran sa dunia aaya makalilimpang kiran na sa dunia iran malilimpang siran sa dunia iran haythu tulhihim amwaluha wa manasibuha wa zinatuha wa zakharifuha aya mananian na miyabimban na sila na kung mga tamok ko dunia miyabimban sila na kung mga kadato sa iku dunia sa iku mga parahiasan na ko dunia giyang ko to mga rama-rama o dunia miyatambang siran ato na ikatir wallah itir wallahu ta'ala alhaakumut takathur miyatambang kanudan at tingmanay wallah si iku kapamagindiga sa kadakanda alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir sa taman sa miyakaw makano si iku yung niya na mga pakuburan kalla sayalamun kalla sawfa ta'lamun na di kadud na tingmanay wallah sigura dud na katokawaniyo summa kalla sawfa ta'lamun uriyan yan na di kadud na tingmanay wallah sigura dud na katokawaniyo kalla law ta'lamuna ilmal yaqin sigura dud na tingmanay wallah katokawaniyo sa titud na asabut ayam makna niya nadid na sangkaanon latarawunnal jahim nakilay niudan sunaraka jahim summa latarawunnaha aynal yaqin uriyan niya natingman niya wallah na kebantayan niudan sa kailay amata sa titud na ayam makna niya na kailay summa latus'alunna yawma idin 'anil na'im na uriyan niyan na ipagisirkan dun sa alungan amori agyang kutwali mo ay nibigirakan wallah sumasana ka sa malaay ni bigir ka wallah alimu ipagisir ka na sa alungan na mori baka makasalungan na mori na nare ayam na niyan na pris ato na inikidiga ko tamok ka ipagisir ka ito ato na ikiya sukatang ka ko tamok ka ato na ikiya gastuang ka na giyanan ayam na niyan na maptero ka sa ginawang ka na tika waki na kung sisiyaw ko dunia na miya kapanamarang na diyang nemo ulaw-ula dahi kalakak piya kalak-lakag yung kutamasa na ikadwalong po ka ng mga tao sisa diyang kaya ayama na niyan na kapkalimpangiran na gururo ahli ibadati wa ta'a diyang kutwa kalilimpang wayama na niyan na mga barasimba malilimpang sa mga barasimba sama na ito na kada bubuyap kalimpang na sa mga tao ama bubaya ko dunia kataman ako barasimba na kalimpang pan anto ni kapkalimpangiran ay kapkalimpang mga barasimba nakagi di kada jawa kato natigin na mana ako iparatiya na tinadid na lagi dakan siya sa paratiya si sayo kaya pa
uri nagyang ko tamiya gana jain mo aya ka gida man yan sa ginawa niyan na tige na dead na kialawan na kanamiya kaswa aya mo na niyan na mala ako isabot si ko aya mo na niyan na agama uri na kama masasutaw sa giyang putwa amalian di ka mo masasutaw ko amalian tige na ginawa na ya tak na dakod makalpas sa wakto dakod makalpas sa mga sunnat dakod makalpas sa kapamuasa tak na dakod makalpas sa kabigay sa sadaka nagupunan maayaman na niyan na mapikiro tao adin yan pagitungan sa amalian nakaayaman na niyan napipikir niyan na malas sa kanya ni paratiya ay pipikir niyan na miyakapas sa kanyan sa benar amya limpang sa kanyan o syaitan na atunay katiru Allah ay katiru Allah Ta'ala na tigina yamunnuna alayka an aslamu ditirun wallah si iku Muhammad patirun niraraka tigina niya Muhammad yamunnuna alayka an aslamu pupumagitong niraraka hey Muhammad inusiran niya Islam ka albiran ka kaya pag-Islam ka na ayatiruan ka tingmani wallah la tamunnu alayya qul la tamunnu alayya islamakum dini urakan na tingin mana Rasulullah ating mana wallah hey Rasulullah teruang akiran dini urakan pupumagi tungay limu urakan udi nagagaw ni urakan akia pagi Islamio kena kaswallahu ta'ala na limu iyan rakano akiang guna na uwan iyan rakano si eko paratiya kaya guna na uwan iyan rakano si eko paratiya upama kasakano na kimamataang kanu wallah kimamataang kanu wallah si eko paratiya niyo giyanan isabab asubara simba na aya kailangan nun na makapagikhlas si ikwallah makapapangalimbuban si ikwallah subhanahu wa ta'ala nagmipagikhlas yan so simba niyan si ikwallah subhanahu wa ta'ala ubas sa kanyan malimpang waya mo na niyan na amalian sumasana sa tigin na mala ako yaman ginaw manaya ubas sa kanyan malimpang kailangan mga pag-ikhlas sa kanyan si ikwallah ayaw kapipikiran yan sa ginawa niyan najis kanyan pakatarotok keribat sa kanyan ginan idita no makilimpang ku dunia dita no makiakal ku setan dita no makiakal si iku uradi ku dunia na dita no makiakal si iku mga ginawa tano na sampurna ku baya ginawa tano wa hadza wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.